Welcome back mga kapuso sa At Home with GMA Regional TV. Atong makauban karong buntaga sa Spotlight ang presidente sa Central Mindanao University sa Maramag, Bukidnon Province, si Dr. Jesus Antonio Derihe, ug atong hisgutan ang iyahang leadership. Dr. Derihe, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning o maayong good morning. Dr. Derihe, kamusta ka karon? Og sir, kamusta ang imuhang quarantine life isip nga nagpadayon gyapon ato ang community quarantine? Salamat sa Ginoo. I'm good and tungod ani ang ato ang COVID-19 pandemic, naara ko sa Central Mindanao University for the last 3 months. Sir, unang-una, paunsa nimo ma-describe imong kaugalingon isip usa ka presidente sa Central Mindanao University? Salamat no. Ang akong pag-describe sa akong kaugalingon, isa ko siyempre nga amahan sa tanan o isa ko ka servant leader. Passionate kayo ko sa akong panarbaho, no? And siyempre, maklaro man nga ako as a person, I am tall, dark, and never mind. Sir, sa imong investiture address, you considered becoming the 9th president of CMU as a huge second chance sa imong life ug career. Why do you say so, sir? Yeah, second chance kay nga naman. Kanang na-president man pud ko sa University of Southern Mindanao. Nakaagi ko mga pagsuway sa kinabuhi lugar. I was then the 6th president of University of Southern Mindanao, no? And then karon 9th president sa Central Mindanao University. So marag dili maayo lugar akong giagian dito kay gi ako sa lugar ko, dili maayong tao. Sir, you've mentioned that your first opportunity to lead an academe was not really good o nakadawat kog criticisms. If you don't mind, sir, can you share to us what happened? Yeah, kanang gikuan ko, kanang giralihan ko ba? O kay giakusaran ko lugar nga kawatan, ana. Pero it was not proven kay na-dismiss man tanan ilang allegations. O kay ragyapon kay kani man dayon ang manifestation sa Central Mindanao University na nakabalik ko as president sa isa ka mas maayo pagyud nga university, alma mater pagyud nako. So mao ni siya ang evidence lugar nga ang ilang allegations against me nga nangawkaw ko, dili tinuod. Sir, paunsa ka o ang imuhang pamilya naka-recover sa mong challenge sa imong leadership o sa imong karera? Ako yaw gyud akong family because my wife and pamangkin ako na colleague na ko ba. So she's been very supportive and my 6 children including 4 na kong apo anang very supportive yun sila. Ingon sila nga papa ang imong experience in life kanang moabot ra gyud nang ingon ana nga mga pagsuway. Pero anyway, that's only a position. What is important here is you are alive, you are with your family. So don't be worried. We are with you 101%. Sir, unsa pa ang mga realization nimo sa mong panghitabo ug paunsa nimo nagamit ang mga lessons nga imong natun-an gikan ato nga experience isip karon nga presidente ka sa CMU? Yes, definitely. Kanang ako laging style lagi nga kusog mo gud akong tingog good. So ma-misinterpret ko nga kanang musulti ko. Kanang ganing nasuko ko. Mo na nga akong ginapraktisan lagi sa pagsulti nga kanang hinay lang ba. Pero dili man gyud because I've been an orator and nagatulumpati ko sa una during my high school and college days. Nya nahimo ko kong official sa ROTC nya. Taas kong tao, dako akong barog, marag akong barog, dako gyud. Kung mugamay akong tingog manggod, dili na si Jesus Antonio Derihe. Sir, isip ana ka sa academe ug president ka karon sa CMU, unsa alang nimo ang pundasyon sa usa ka maayong leader? Siyempre, kinahanglan na kay ability to lead yun. Then you are open-minded and you have to be transparent. No? Then nagib kay vision, mission sa imuhang pagdumala. And as always, ako ang style of governance, magkonsulta gyud ko sa ako ang administrative council, sa academic council,
sa tanan ng mga members and officers lugar sa mga student government, of course, sa Board of Regents. Ang akong strength yun is continuously pray to God and I always strengthen my faith. Sir, your message sa imuhang pamilya o sa CMU community nga imong gipanguluhan. Ako mangyo ko ninyo, nga tabangan ko ninyo. I am always around to support you because we love Central Mindanao University. Jeremy 7 Kapuso, my salute and thanks to everyone. Salamat sa inyong opportunity gihatag lugar na ma-interview ko ninyo. We love you all. Keep safe and God bless everyone. Daghang kayong salamat Dr. Jesus Antonio Derija sa imong pag-inspire sa atong mga kapusong Mindanawon pinaagi sa imuhang istorya. God bless you sir and the CMU community. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.